Ay mo balay gisugda nagpanday. Sugda na. Oh, mo na ni. Mo na nagkuha na akong pag-ampo. Dungog na si Ginoo. Pagampo na mo. Akong pag-ampo ba na mo ni ani ba? Ah. Sugda naman jud ang balay. Lami na diri na kay dili na ni ma wala na hadlok ug matumba pa ang balay. Mo jud. Kay dagko kay haligi oh. Ang haligi dagko kayo. Mo jud. Ang sukod ani balay ni nanay day kay kuan. Ah, nanay, nanay. Ham ka. Subayon ni mong mansyon? Nay? Subayon ni mong mansyon? Ay mo balay gisugda nagpanday. Sugda na. Oh, mo na ni. Mo na nagkuha na akong pag-ampo. Dungog na si Ginoo. Pagampo na mo. Akong pag-ampo ba na mo ni ani ba? Sugda naman jud ang balay. Mo ni ani ko. Mabulasot ka diya, mahulog na hinong kadaron wala pa na isalog. Oh. Bung lagi. Kasi mahulog na kahinon da kay wa pa isalog. Salog dia. Pasalog. Wala pa. Mo na ingong barog-barog yung tani. Barog-barog lang yung ani. Umuling kod man tod. Init man daw, init. Basta may taas kusina ni. Pantawan. Patawan. Kaya dako-dako man ni isa. Kana kwarto na diya. Lami na diri na kay dili na ni ma wala na hadlok ug matumba pa ang balay. Mo jud. Kay dagko kay haligi oh. Ang haligi dagko kayo. Mo jud. Di na matumba din eh. Dili na mo kuha ni. Ipatong ka lang gato. Di na matumba. Kay mo balay dito basig matulog ka dito, madatugan ka na. Kado ka. O mao na ni ang sitwasyon karon. Karon manggong taud-taud. Muli nami kay alas 5 na, hapit na alas 6. So ang good news kay nasugdan na ng balay ni Nanay Guillermo. Ganina medyo nalangay gimi kay alas 2 pa lang ning ulan na ba alas 2 sa hapon. Ang sukod ani balay ni Nanay day kay kuan. Ang kwarto ani 8-8 dayon. Ito pantawan. Size 8 ang pantawan ani. Okay na kay good na kayo. Ang medyo nadugay gini atong panday ani kay mga busy ang panday pero dapat atong aging simana pa mukunta ni kay ang materials na kuha na ba ready na material. Ang problema ang mga panday may mga busy kayo glinya. So, ang importante nga nasugda na gyud ang balay ni Nanay Guillermo. Bali ato idingding ani. Amakan dayon ang mga kawayan, nakita niyo mga kawayan. Kawayan oh. Mo na to isalog para bugnaw kayo. Ano. Nandire ta nagkuan og CR. CR. Dari ang CR, ang pinaka-importante mo ng CR gyud. Nang lang sa balay na CR. Ligong kayo ang kano. Haligi pa lang oh. 4-4. Ligong kay balay ni nanay. Okay na kayo ng balay ni nanay oh. Ligong na kayo ni. Hanggang salamat ugma magtiwas mo dire, balik mo dire, medyo layo mong gudang kuan. Layo ang balay ba? Layo man ni sa mo ang lugar. Importante nga nanay balay si Nanay Guillermo. Ugma ni maplastar na gani. Okay na kayo, plastar na kayo ang balay ni Nanay Guillermo. Ang kuan ani medyo nadugay gani siya. Taod kay ang mga panday wala tay makuha nga panday nga kuan ba, mga busy mga panday. Maayo kay karon available na ang panday. Sugda na gid, na trabaho na gid kay na natay na kita nga panday. Karon taud-taud manguli nami kay hapon na pod oh. Dapat nunta na natauran na ni Ugsin ganina ning ulan. Nalangay mi sa ulan na basa paggabi dia kay gitauran na mo temporary nga atopsin. Yan dire ko tub sa netong video, mag-update na taog man na pod. Ang good news kay na sugda na gyud.